Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang Bureau of Customs ug ang DENR tungod sa pagsulod sa mga basura gikan sa Canada. Nibahad ang mayor nga kung siya ang matuman, ipagbukod niya sa Davao Death Squad ang mga opisyal sa DENR ug Bureau of Customs kinsa mitugot nga i-import ang mga basura gikan sa Canada. Dugang sa mayor, ipakaon niya ngadto sa mga opisyal ang mga basura. Matud ni Duterte, ang paglabay og basura nganhi sa nasod usa lamang katimailhan kung unsay panglantaw sa langyang mga nasod sa Pilipinas. Sigon sa mayor, kinahanglan dili tugutan sa mga opisyal ang paglabay og basura nganhi sa nasod sanglit usa kini ka pagbastos sa dignidad sa nasod. Kidasig sab sa mayor ang ombudsman nga ipaubos sa summary dismissal ang nalambigit ng mga opisyal. Katunga na sa 50 ka container van sa basura gikan sa Canada niadtong 2013 ang nalabay na ngadto sa usa ka landfill sa Tarlac. Hinuon gimando na sa Tarlac Provincial Government ang pagpahuno sa paglabay sa basura.